punasan yung sungo na. Well, nakita kami na ko sa balay. Akal kalintusan ka kayo mo. Nasali mo? Imong. Ada asawa. Ay, opa. Gunggunam. Kaya mo balang mga asawa? Ay, na naman, ha? Asawa bakla na to. Lukas pangarigan agpili ka kinyami kinisuling ti asawa si. Kita anak. Sak. Isuling ang ngayon tripan. Ay. Uy, makisiswak nakatulog sa. Kamangkaw-kawan. Lukas pangarigan. Pagpiliyon na ka ni Suling minuniingin. Ti maasawam. Sino ti pilyom? Ay, tam dirupak kita. Nanti sulit. Nanti Suling. Siya ka na kaya? Kita maningin na kayo mukha tibat bakla. Ay, ba't kaya? Apay tama din. Wow, kas na si Kapay Lugya. Apay tadim kayo tibak langay. Patadim kayak na pudpudot ti bakla. Napagpagay ka na Ipot. Amo kaya ti bakla, mo kaya ti pinapaitan. Anak ano kayo tikim mo. Tikim mo. Kaya anak ano ti abo. Ngam, at tama tinaging girlfriend mo iten. Awan. Ay, dak. Ay, Bisik ka nakadumay ko. Dati pa gamin mo kas napagmula ka nga uken. Imong, ada trabaho. Inya na abaw ni Imong. Nya. Ilot. Agil ilot ka? Kasano tayo pa nag-ilot mo ngayon mo kas pangarigan na upload dati imak dati kastoy. Ilotong manggaraw. Ilot. Del patam. May katiman beek. Katimang beek. Di kanian. Alangan nga isupli mo yan, tibunton data. Papi pa rin. Wow! Ano ba ka makagbuy-buya isuna? Walang lang kasi mo lang yan. Wow. Si Kama no tatalulunan ni Suling tutog ko lang. Wala gulay. She's gone. Ang mga gulay. Pagunya. Sige. Go. Bahay kubo. May katuyan. Baka mabas kami. Ay, teka. Hugot karabasan. Dato yan. Ada ka rin trabaho, maginilot ka. Inyatil ilutong mo ang baboy. Napadasin niya mo. Kasi nalipatang matagos yun. Naku matos ka. Ayan, manong mo 46. Madi. 34. 38, 36. 38 na talaga. 37. Kapalilo ka nakipalapal ka. Naman nagka-girlfriend ka ba't idin imaw? Napadasan mo tinagbaklan. Ha? Napadasan mo nagbaklan. Madi ba? Kaya ano nga padasan? Saan nga? Kasi ako nga. Padasan tadamdaman din ikot. Ang tong-tong ta. At na kayo na, napadasan nyo, di kayo unang tibuntan? Di ka maisan, ulibo na rin. Mansuin mo. Hindi ka sa nungay, bati mo dyan ka makatuko. Siya ka taga-jazz. Kapag di ka nag-vitamin C day, ang kami mga tipa, Star Margarine. Ang mga stalwagan, tingin ako, tiki-tiki. Tiki-tiki! Kita nyo, last to ko talaga na kita, produkto nga kita nga vitamins makapataya kung kuna sa tiki-tiki. Amo teramidon tano tumayag ka ore na suro nga tirintamon at dapat pag-asam nga tumayag imo. Inya. Into no bigat umay ka gibalay ikang katimay sa sako nga triple 14 nga urea. Saan mo tumayag ka? Inaramidan na dyan! Tumaron na. Apa hindi ka nagkutan di day? Nagkasine. Ang ka man nagkutan. Mabilo ka naman, mabili. Ay, mabilo. Ay ko masalingsingan nga raw. Pataasok tagbak na. Kaya mo, pataasok nagtugtog tadamdaman dyan ikaw. Itag ni Suling nga limagasok na yun na mo limagasok. Wow, 1,000 ano? Nekot, agukom ni Apo. Di ka pa yung napadasan. So nga dapat padasan. Tanong mong pakasarsaritaan. Napadasan mo nagka-girlfriendan? Madipa. Uy, awang pa'y garot karanasam. Ang ombay. Hindi ka Ay. pa'y nakatutok ti about. Nakatulog. Ampay. Ampay. Pagtubukan ka ng dama. Kajay na di abot na di dyan. At the flavor na. Hindi ang flavor na. Nagtudukaw nga kastaok. So dami mo. Wow, peanut butter. Nadugsulong nga kastaok.
Garuton. Wow, marunggay. Mga dandang sumurot pa'y kamatis. Mayak di dyan. Wow. At least narumar, makita mo. At that is dekorasyon na. Anak libor na. Kaya mo, Jay? hindi mo kanyam. Batak pinabati mo, animal kay bala ka palsi eh. Kasi kinati ulo ka ng taros ulit. Si kaya tagtungtong. Kasi ako lang, ay naman na amo lang masarakan ka to yung nalak mo dagay tinagpasitan dagay anak ko. Kananayan nak mabuy-buya, thank you. Duwa kami ni Ngeng. Napimpintas kami ti cellphone, mino napimpintas kami personal. Isang nagkita sa lang? Bingay, di pa nakita na napintas ko siya. Ay, parehas mo na si personal. Oo, parehas na. Ang jujok kami lang, wen. Amin nga pagpagamit kinanti suling, ang angaw lang, joke lang, ha? Isok na nang paggamit nga, gwapo ka, joke nila, ha? Ay, kaya mga dyan. Ay, inigaman ulo. Wala na ni, ay yaman tayo ko di inigaman ti ulo. Niya nga ulo-ulo, dito may ulo dyan. Ay, nay. Uy, basag na kayong nabakot. Uy, nabagas mo. Oh, tunag-tunod, nagpababagi ko ito na. Dakal? Ay, sadaka! Patasan tayo! Sige, Patasan tayo! Patasan tayo! Uy, sige nga, kumansyon tayo gano'n doon. Agmaga, tiutek ko dito. Uy, patasin tayo! Salam ni Sulay! Siyakpay ba't atin yung sala na mo? Ay, sige, sala. Siyempre kaya naman ginig ka mo. Na, Sulay, agbatog! Ang matugtog bubo na ha? Apay, kalde! Sige, tantoy nga panawang gamin, ado ti marigatan tayo tatanga panawang nalpas pinagkukursin tata pinag-aanglet. Ay, huy, labas ang wala unay! Ako na tagarudan, nagitipas-paskil di barangay officials sa higit kalsata, tapat mo, linis mo. Wow. Batog mo, suso mo. Padimod ka. Oo, pinapusok na tao. Baka pa nakita na si Mungay ko, pat. Mapilya. Pa'y takong ka. Masiko kami ni Sule. Ngayon nabagit to ginabang Sige, garo. Excuse me, awan tila pa ang panay-ingiw. Sige. Sige, ikamang Jessica. Sinilas sa mo ni tatang mo, datayin silikkarot mo. Nagdigos ka. Patay ka yung bigat. Sumala bumanglusan. Nagdigas ka tatay. Uy, pili ko siya ni Snow White. Tapos 7 dwarfs. Napandagkali, balitok, ipinin na. Nabatis yung nagluto. Pagsala ta karod igamam lang mo yung idapol mo lang tanong makatutok ka ba si Tiabot mga buksi mo ginakabatugan na amoy iga na sikat lang iga ng imong sa mo iga ng dagiti duwa nga buntong tamang ano kibanta imam gabdilon sa kamailot day jay ganda ito itilas nga nang igam da ito may 40 di kalman itilas nga nang igam datoy nakumatos adi mo daw din nga nagigam di susundingin ng nangabak tiwitin timayag pay sinumin papay tikita na. Ay niya, pagsayatan, minupakatayam. Malkamay ka naman, pas nagpabuya, malulod at yung ulaw. Sige na. Sala! Abay kami nakarakom, di man Dato'y nagpukaw ni Imong Sultopon na kadatagayong-gayong. Kahit ko ni Imong palang suna, sport. Ay, teka lang, Imong. Uy, Imong, nagwapo ka mga peso mo. Anong limas na kita nga barubasan na eh. Nakinyaga dito yan na Imong, ay nagaklumot at saka dito. Ano Imong, ano Imong? Uy, batay, di ba? Nung tikili-kili at dati doon na umanglit. Dati niya umanglit mga Sa lodso, dumano man lang, abna mo lang data. Hinangay maangon na dati barbas nuno ko ha. Umanglit mo. Nadamraw. Ay, nabanglatat? Nabanglo. Ang motor man. Motor man. Banglaw. Hindi nagmay po ni Imong, kas laragatit lang to ka. Mansa, maestro. Ayan, tumawad kami malapot si Palagpagyo para kini Imong agyaman kami. Kaya natatangodal. Abas ko mo, nagpati na gawin. Saratan na Imong kasta ni kasta. Ugbaong nga tang. Yawid ko ka nung dapat yun. Pinakansag. Pagkalpas na nagpa-uwi-uwi siguro. Nagwagwag kan sa mo. Sige, basta
kalaubing imong nagbabasiima na nila. Ang sa bali na ingay. Ni Castilla taji ima na kita gayamin. Nga. Taji nalmes. Babasitima na na eh. Awan na agi mas di tao reserve na natopa. Ang matukay ti utto ga dira. Babasit. Apa na babasitima imong? Ha? Ano yung salud-sud mo kinikinang napay ang muna gara. Babasiti imam, babasiti lawas mo basi mo dataw eh. Ang nalagoy na dun. Sige ka lang. Sigam sikat wen. Tuya mo tangod mo. Mati babot kalmo. Ani bagam to ko nairot wen. Muray mo ipagpagan makita mi mo no lumitong ka imo. Maestro. Ate request ni imong. Maestro paso. Hoy, agente pidak mo man. Hoy! Lagi pimas ni Mati, sa bali ingay. Dati ba ito operasyon ko ba? Sa mangot imong umapala. Ni suling inigam nam siko na sika dito. Wow, hindi tangay, susubot to. Baka first time na nimo, baka mabain. Wow! Tumayag ka, bingado! Wow! Manso maestro. Gimimas ka magto. Sit ka. Sapa pa lang imong naalam bingay mo. Tugaw bumuli ni may sa matugaw. Ayan, tugaw kami mag-imong Kita kalaang. Nalay nagkanta? Patasan naman niya tiya. Adati among makansaw. Nalain ka nga kumansyon ako. Nakanta ka man para kinyamin iingin danggami man di busis mo. Nya nga kansyon di kalam. Narigat ang kanta ko na dagkat akan kanta ka kanong. Anda nga ito daw. Nya nga tibasong ko. Manirison na lang kuko na eh. Tutudun. Yan na ito ko na. Basta. Kanta. Kanta ka. Makita nyo, bawal. Ano ba kaya ang kansyo? Bawal, Yan kami kang kantaan na. May lugit sa bake among dijay. Kuno kang lupos nga liddag. Inati mo yung akang kantaan na po. May lugit sa bake among dijay. Well, among dijay. Adda! Kita lang tatabi duke adda. Sa makikita. Sa mata makikita. Adiwan. Anak-anak mo data sa mata makikita. Gago ato yung apa tayo. Biyograpo tayo. Takabaki mo tabakang ilawan. Natin ang mumunta. Tripes mo ato. Ang inigamak na may gamamot kinis niya. Di ba? Manipot ulong at papababang at Maya nga karuban ni imong managpatigaw. Sige. Maka pagsuso may sun request na. Inigamak ulo. Walang mabuy-buyam! Inigamak gamang kiniingit. Iba ba? Basen. Basta. Nung kasaan nung kadagsal, kas dyan dagsal mo, no pinapispisa ka, papispisa mo ni. Madasang takitang kulungan ka. No pinungot ka, pumutong mo ingit. No pinungot ka, pumumot ka siya. Ilabas ang pitong Dragon Ball! Imong asan si Goku? Inigamak ulo. Wala ka na mo. Tatanga na bigat. Ibabang taneda pugo. Bumitog mo takilikilim. Ay baba, marina. Inigamak ulo. Anang ipoong mo. Ay, itong ditungtungan ko na eh. Ay baba, marina. Inigamak ulo.
Assistin na lang, tawas mo. Wala naman lang din mo. Ulit, tamo mo nakita. Kudjas mo. Inigamak ulo. Kasa, tatay tawas. Niya mo niya papispis mo that time, the place. Ay, wala na rin, amoy na garud. Ay, Tayo ka pa, ayayayatin. Init ka makulo. sa ito ang gabi ni. Kasta, igam. Ibaba. Ay, mababain na. Nyati mo pati ulo ni Imaw. Ito ako? Ako. Dahil tayo pa yan ni Mogeng. Tapay muging uy, nagwapo ni Imo ang paiso. Uy, Kasi ingay. naarapo niya. Uy, ingay. Nagmay mayaman akto, dunitak to ati timata. Matate. Bibidal. Hindi ka pala dunitan si Silaw, tiroplano. Hindi ka. Hindi ka magmuging. Mugay! Nagagdayo mo ka, gumawa ka. Wala nga siya taga-jazz. Bakit ko pa yung tikpa? Inumwak. Buray ka mo ka! Karasudos ka ba? Inig ka ma, ay inungwak ni Mogeng. Mugeng miraw na ko. Ano yan? Inumwak. Go ate! Makan na eh. Mugeng. Inumwak timo. Uy, nakapit pa pa kita. Kasdyan. Si kayo sa mga duwatan ka, gasatan no. Nagswerte ka nung sakti maasawag imo. Oh. Sang kagil ilo to. Ang kapagtartalunan. Wow. Ang kapaglablabahin niya balay. Wow. Awan tipulos nga trabaho. Wow. Ilas ka sa luar aramida. Yeah. Sang kamang mga. Ay mababay na. Inigamak. Wala mairis mo data make up ko. Sa ano ko din naman ito, kumpo ko nga kasta pa naman alikapon. Kapay. Matugay na subi-subi mantay. Tiniplak ko mo, Gil. Ay, mahina. Sarot. Yo, pinito praman dito natatungkak mo tasin na. Inyati mo pa, iti mugeng ni Imaw. Agong. Inigamak agong. Manimal kapit ko rin. Nagkakasagmal. Punasam! Ay, naging pinagigam mo. Tata. Hindi ka punasan tao, prado ay matan si Chef. Pradang. Mabalin. Inalarin na may Imaw niya rin na. Nalam mo yun. Ate, nakatukol awan. Ada. Espada ka do. Espada ka do. Apa yamin na mo ngayon pasirong baday? Hindi pasiro kung talagang napuskulaan mo. Apa kami ni batin no kwa? Ay, nariga mo. Bunare. Inigamak agong. Ginenjoyak talaga tata. Nagatunay ka man ang taraw pa mo. So, dumasulin mo din enjoy mo. Ay, baba. Mahina. Kaya ka, piniltikot agong. O, piltikam. Ako nakita ulit. Piniltikot agong. Kayang-kaya na. Ay, mahina. Inigamak agong. Agoray ka, kapaparabit ko na ata dilasman. Tamo unay. Inigamak agong. Wisi ka igam, apamumura ka mo, tagong ko. Ay, tawa sa mga. Inigamak agong. Ako rin kakawang pa, kasi rin. Yan. Bukirado, mabukirado. Inigamak. Ramo ulukan. Iyan, di ba ba? Di ako, Nino! Babaw! Ay, babali siya tayo datangiwa, talagang kawalan dati ngiwa ka. Inigamak ting. Ako rin pa, ano siya pa, kasyan. Medyo tiba bang basit, tibi po. Kasangan eh. Padakas yung pakulang ka, man. Sige, hana ka pakulan ata. Medyo pipig sa basita.
Kasyan. Inigamak tinig. Sama, maminsan pa kita pasalamat kay mo at surusurutan tayo nga luntig dito Pilipinas. Bawal, wala na maiparit tagkabil ti animal. Ay mababayi na inigamak tinig. Ay mababayi inigamak tinig. Apanya tapan namuk baturan. Pagaya mo dagiti babakal. Inigamak tinig. Nakagayo. Panamuk alin ka mo na. Inigamak tinig. Ay mababayi. Aga ka dali timid ni tungtungan ang akasyay. Inigamak timid. Kunanaw timid ang akasyay. Iya, di ba bati timid? Ne, imaw. Baro ko nga dagos tungod pa yung Kasi mo, ang matangad na ulan ay disyosyay ti abaga na. nagpasibag. Ay may sa inches na tatangad na. Uy, narigang abal sa munda to. Uy, narigat na to yung mga pigod na yung mga duyok. Inigamak tungod. Ay, naparta Nangani kami ng ke, so nagkarasudosan. Ay, mababay na. Inigamak tungod. Ay, mababay na. Inigamak. Wow! Nasaktan ka! Sa amot ang madanaga na. Inigamak tungod. Ay, adayo ka pa. Ay, inigamak. Kapag kita ka nakapaturogan mo, pagsilpot tabagis yaw. Tagpadurog mo. Itinayon niya, parungkungan. Baruni, nadanon Tanon! Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Tanon! Nagkatadurog. Pili ka niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Data na giniwa na. Ang pili ka niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Giniwa na data na eh. Petroleum jelly ka no. Inayin niya? Petroleum jelly. Ay, Petroleum jelly. Sige. Ay, tanawang mo, tanong ka nga lugay. Dati na kita. Naguri ka siya tinang lugay. Sumot din. Ay. Wow! Nakita mo? Ulitin. Loopat ka no tamungay mo. Ay, niya pa nagkulang mo dati mungay ko, tukak-tuka. Mas lakoy ba? Kita mo yung kulay na dyan, kulay na. Sabi, kitang taman. Ay, bumayo. Bumayulit. Ay, malang ka sumintro maganta-matang makakita susaw. Kasi kung pa magkita na gawin makatanaw susutan ni Mahal. Susumot gayang agas mo. Di man ka, 20 mil gastos to, tisusukon tapos ansisit lang makababoy. Ulo siya kanya, patudok-tudok ko kanya nata. Para, matatama kasi kung kinyak ka nagginginawak pa ilang pisito ko. Na siya, made, sa bali. Kaya, Nung iimong ti makasig kanya, nakpintas ti piyakbay. kaya, Ipabuyak suna di perya. Hanggaw, idigama paruko. final pass, kuri ka mo, Pauyasan ka sa ni. Release siyang dati aripit. Pauyasan. Kasani ka sa Nagbabat. Ulit naman ang kasyan. Inigama. Data niya isintro. Siya mangibato ko. Siya tagad. Inigama. Isintro pa, isintro. Nakabato doon. Inigama paruko. Sige, nagbabaon. Bangkin ko lang ka. Sa balik kita, umitin. Ito na yung sintro. Nang limos mo din tipusag. Nang liwas ka out. Alibatog ko man nung nagligat. Nagbiro sa akong kwarta. Inigama baruko ay mababaina. Ulit surutin dati ni dati yung linya nga dito yan. Maglatin ka pattern na tabado ko na iranrana. Inigama 1, 2, 3, 4, 5 lima. Apa mo tampon yung tamungay ko may isina na. 1, 2, 3, 4 kasi. Wow.
Ikaw mo naman. May sa 2, 3, 4, 5 ka sa. May isa. Alapos po sa man. Sige ah. With music ka no ngayon ha? With quiz pa. Correct. With music. Inigama. Baro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To, sobra. Sobrang. Sip-sip po tajiramay na isulingan naman lagi ko di ka nakakasila tajiramay di ka nakako. Medyo ubing. Rubing naman na Di grid to. Hinigamak di bayar nga baro 1, 2, 3, 4, 5, 6, Nasa gisusok ni 7, 8, 9, 10. Sa kapulaw. Oh, with music man ang ka. Hinigamak baro ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah. Break it down. Hikaman pare, manap-manap bakit nag-ipid mo. Sa kapulo lang ditungtungan mo. Nalabas kang. Nagadayo kapayay ayatok. Iyog-yog ko. Duwa! Oh, 20 nga yung. 20 nga yog-yog ka na. Napakasumbra. Siyak taga-jazz man na. Duwa. Ano lang, basik ka man? Duwa. Kasilat ka. Hinigamak baro ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wisi ka sulit, nalmos, kaslanan ay. Revive! Sige! Okay! Mount to mount resuscitation! Mount to mount! Mount to mount na! Nasa. Mount apay na nakatag saman. Siyempre, revive na kagad. Na. Nagbalinggan ka basketball. Animal ka, may dribble ka, bola. Animal ka, may isa. na-dislocate pa natin suso ko. Kinaot-kot. Barokong. Oh, kaot. Ay, kautong. Kinaot-kot. Barokong. Ay, kinaot ko man ang jibangin barokong. Oh, sige na sa jibangin. Sakti mangilok eh. Ay, Gusto na. Tinabiyog ko't barokong. Pisam! Ay, gusto na, tabiyog! Kasyan! Danog-danogum. Danogum ako sila. Isentro ang tikita ma. Hidalog mo. Isentro. Hindi titingnan. Ito pare, dati sumungay ko dili madiswa. Dinanog ko't barokong. Naisabali tawas. Dinanog ko barukong. Danog. Sintro. Pati sa mga sirsiring ako. Sige. Dinanog ko barukong. Oh! Naalala ka. Ay, adayo ka pa, ay ayat red. Tinungwak barukong. Huri ka mo ka. Umutungtungan, dinuklos mo ang siga. Mo. Tinungwak barukong. Oh! Hey! Huli nga rin! Darsang ko na. Magtungtungan na isuso ko. Sulit, nabasa. Nabasa isuso ko. Abaya, dati papaningin! Abaya! Mota na di mo, nga ikaw. Sige lang pa ka to! Tumayag pa eh! Limitang nagkalindoon sa Sabi mo ka, nagsina di kita na! Ay, ang sabat na ta, nagbis nga eh. At pugaw ka pa! Ako na ikaw na yung danong! Danong. Nakita na awan di black na! Pumo, ginisip, bukul-bukul, diba? Pagpagid ka sa gita, mahal ka pinabidyo. Saan mang lukat? Ay na! Isulat niya uminaw! Apay kita si Kamot, dahil parang isubutong nga. Ako! Isulat ang uminaw! Ay. Alam
mga una pala sa baling ng tibagbagit mo. Ay, sika mo, tuminom. Sige. Ay, dali. Pag-igo, sir. Ino mga slata na gips tulip kami. Minum ka na imong, partang ka naman pasa. Alis, bugam tabagbagan talulumang to ka. Oo, kitam nga jagong. Okay. Palakpakan naman ako ni Imong. May na, sige. Dapat ka request mo kay Imong, aguray ka, dito ka lang. Sakbay tayo kalipasan, shout out ka pa dyan ti YouTube video tayo kay Facebook page tayo, yung tiduwa nga kamera nga di kayo. Shout out amin kinya yung magbubuya ko na. Eh, sidag mo, masidag ta ka na. Ay, makatoy ka na. Eh, Jamie, yan nga dita. Mga mo ni Imong, kasla ka rito, hangkag tulit mo saan ka nga malituro. Ay, hilang shout out ko na. Kita ni duwa nga kamera. Shout out sa mga nanonood sa Facebook at sa YouTube ng Soling at Ingin Bands. Salamat po sa inyong lahat sa basta dito. Sana naging masaya kayo. Sana naging masaya kayo sa ginawa nating show ngayong gabi. Ayan. Ngayon ka mabuya apo yung Facebook page ko yung YouTube dahil di apo mabuya yung tuisuna ni Imong iji Animal Planet. Yes. Sa regalo bikin niya man nagkapot isuleng daos ba? Ayan. Actually apo, na-demonetize kami. Restricted apo ti suleng daos ba? Isong awan pulos pa itikita na apo di Facebook page me. Nami tatry may lata apo. Na may kan iti may ayam me. Iti audience me ti sangwanan iti kami suda apo iti gungunada apo hanggang nga bayad ato apo. Gungunada as gift regalo mi kinyada apo ta uray man restricted apo ti suleng daos ba rakapunta kami lata apo tinagadungan ta tao kinadupay lata apo tinabating nga supporters kina followers ti suleng daos ba dato yan jin bagamit at nga regalong kinya. Ayan dahil tasaan mo nga bayad Imong no dahil takot rin. Thank you, Auntie Soling. Welcome. Nalpaskan. Thank you. Ayan dahil tahan mo nga regalo Thank you, Ingin. Welcome Imong. Ayan saan mo nga bayad dahil talo di ka regalo nga nagaputi suling daos ban. Tamang mangtad kami nga talaga iti 500 pesos apo nga regalo dahil iti mouth audience minta na ungun-ud minte. 544,000 kaya 50,000 followers apo. Salamat po. Ayan, thank you so much. Kan ulitin mi apo madamdama dahil iti naka-follow, naka-subscribe apo. Agipati ni Auntie Suling iti 500 nga bakas. Ito'y igid-igid lang so nga abang-abang kayo lang iti Facebook page kanyo iti YouTube channel iti Suleng. Ayan kun kastamot apo agyamyaman kami iti pamilya nga nasudnan iti Bustillo family iti nasayat kun nabarang nga panagtaripato yu ti Bunggoy iti Suling Daosban. Kun salamat met apo ti anos yu nga nagbuybuya kada kami. Sa suportaran yu kumaapo ti Babsi in Suleng kun Suling Daosban kun kastamot apo dali ti kakadwami at dati kanya-kanyang Facebook page da DNA Band Gigs kun marabi kun kastamot apo daytoy no mo ti biyang suportaran nyo mo kumaapo di Facebook page ko tanadaan akong tinaskurang nga 33,000 followers kiti Suleng. Ayan, napasalamat kami once again dagiti supporters and followers apo iti Suleng Daosban. Tauray no sa apo at adungay latapo ka mga et ka na kami. Maraming salamat po. Ito load da ka. Ayan, tatay sinundo na kaya Imong tatay tulod na kamo lang. Kunting tatahimikan lang po pamadayo kining Imong tay tulod men. Dagiti mga apo nga makipagtulod ijay kayo laeng likod. Adik ko Imong. Amo me nga pangarap mo ti dumakkel. Apay mo, tadi ka pa'y naalala ti dimakkel nangipankan. Adik me. May lilaw ka man kada kami. Ang kagpapaakot. Ang kagpagpakita. Ang ka mga buwan badeg. Amo milagtan na makita niya mabasita sa aka. Si Kaaja yan. Nagdaman ti kaya mo nga ibagag. Pagpataginip ka lang ang kagpagpakita tamong mga managbubutag kami. Kas tamang pabalunan da katimidyas, ulos, tano di ka nga aglamme. Nagamutan, ti kwarta nga ipaimami kinya mo na ading ko. Timbag na pamasahin nga dumarang di San Pedro. Ang amok madanagan na ading ko. Ta-complete word ko di siya mga lalong. Takno na sayati, dadanon mo. Nasa di mo naman di pa kay karyang. Kung lawaan dati tamudong, kantangan ti iman. Tano na lang kami ito nga isol-sol kalpasan may nga po yun, di kandila. Amin ito nga kasapulang ading may. Pabalong ni kinya, tap na ti kasta. Awan, ti subsubya nam ti rabaw, ti daga. Sa pahila kumaading ko. Tano tumanon kanto, ijay kanto ang biyag. Maturong mo kung masurot ang kumaan, iti gusto nga dalan. Ito. In kayo. Ayan. Nagiti ka bagyan apo, ni Imong, umayon apo.
Nga, may kayo ito ayan men, apo tanir aldawon. Dagiti kabagyan ni imong apo gagdaday niya tay manugon tano makakuli pagpagpay. Kasi tama dagiti ubeng. Dagiti ubeng, ti laptop, ijay likod, sagay salaan. Ayan, dagiti barangay tanod, apo di barangay yo, may kayo apo yasis ni Ibaw. Tayon tanin, nalungtoton ni imaw. Tayon, ading, wayaan nyo ba si tadakos na may sagid? Napigsa ka no dati, tabigta kita nyo ko nakamulagat. Intayon na tawag. Sana'y di magmali na adik ay nanakakita mo adik ko ay nakakakit na ako na daikay ko sa kalangin nakakos na may sakit lisyan nyo wala iyusok yun ayan thank you so much Imo yes! Ayan! Pakataman ulit apo ni Imo! Tayo suna apo, takin ka po tata. Siyempre kada kami amin apo nga daos balik siyempre ni Imo. Sunaamat ni may sangakin ka po apo iso nga naragsak tayo pangarabi. Salamat Imong itiya sports. Ayan. Once again, thank you po. Ayan, kas ko namin tatay apo. Agpabakas kami damdama. Magpasitugtugan. So agabang-abang kayo lang apan na kami susurutan abangan nyo lang tan apo. i-post ko nga video. Ayan. Once again, nakaminit apo sa Suling Daos Band. Kinapasalamat kami apo iti Bustillo family. Tinasayahat kinapara apo nga panagbisita kada kami. Ayan, once again, agyamang kami kada kayo amin apo ti Anos yung nagbuy-buya kada kami. I-like, i-follow, i-share yung apo iti Suling Daos Band. Ano ti kastaw, madupa ti followers, subscriber kong supporters met. Ano, proud to be Ilocano, proud to be taga-Pangasinan. Hangkay pa'y nagaw awit apo tati ipay mitatangarabi ikas la halo-halo. Umun-una kumimima Lumaprabi! Buipita! Palakpakan tayo ng Tio Sule. Kami kininin! And once again, shoutout kay Marvin Lumian. Apo at nagbubuya. Shoutout kay ng Gagsa. Alright, once again, maraming salamat po. Naipag! Narabi.